Diretso na ka. Ako si Ayang Tamayo. Iboto pagkakonsihal. Oh. Wala. Ay, ano pa? Ubol nga naa karon nga nagtanaw ka nako karon ako kani pangayog salamat sa inyo nga karon ako kani pangayog salamat sa inyo nga Department ng atuwa nga guitarist wala lain Dudong Tamayo ang sikat nga motor rider sa Davao. O karon na nasansan nagmantinero og Cavao. Unya atangin ninyo ang pinakabungga nga mensahe gikan sa usa ka sikat nga tig pamaba ug hait ug baba sa igpit. Wala lain si Ayang Tamayo atangin ninyo iyang mensahe niya. Kinig untok alas 12 gina siya pagsugat sa bagong tuig. Kay ganiha amo siya gipakaon para ka magkahuna-una. Maayo karon amo gipakatug para magkahuna-una gisang technical department. Walain Dudong Tamayo. Call, bihay mo misay call. Practice ra bitaw ni. Nakuratan. Bihay ba practice? Practice pa man. Pambato nga kanta kining kanta nako nga always good 50 pesos basta manaygon ko. Kining Sabi, pa. Wala ka. It's December 31, 2019 ang katapusang pizza o adlaw sa tuig sa 2019 og karong gabi alas 12 bag-ong tuig na og siyempre bye-bye 2019, welcome 2020. So hapit na gyud ang bagong tuig. So magbag-o na ko na ako'y himuong New Year's resolution nga kining kini ako ang expression nga magsiingon og ako naning walaon dayon di na mo mainom og soft drinks sa 2019 kay ngano taas akong edad. 24 na ko, no? Bago ko nag-birthday. So taas-taas ang edad, dapat patason pag ginato ni dapat magkadugay magkataas lang atong pag-amping sa atong lawas. Gani bago ko nagsakit, may gani kay duha ra ka adlaw naka-recover na ta. Asa ko paingon karon, naog ko sa ubos. Malit og ice og mag-deliver og sundang the same time. Kaya para makakwarta tag jutay bago mo sulod ang bagong tuig. Ang tagaan po na to, go signal sila angkol o nga Ayang nga let's go na, saka na sa babaw para hinahinay na taog tambay dito, okay? Para sa pagsaulog sa bagong tuig. So ganatog sayo kay mangandam pa, no? Magluto etc. Nang sayo magsugod kay para nga sayo mahuman. Kay kini akong uyuan ug uyaan tinuod lang. Halos wa ni mga selebrasyon silang kinabuhi sukad na sakad diri sa ansan. Katong bag-o pa sila dire, katong daghang pagkwarta. Walay adlaw nga dili mag-birthday, dili mag-party. Pero karon galikay na og mga okasyon. Kay always short ang budget. So this time na may sponsor which is ako. So kini mga selebrasyon na ako mo'y pinansyar na sad. So let's go. I-regards di ko kay so. Nakapalit na karne? Pila ka kuha na karne hate?
kay pagkapin. Sobra kilo. Din ako isa ka tons. Wala. Angkol, asa man? Ay, balo. Oh, sa man ng bulak. So, pila na lang ka oras bagong tuig na. So, kung na pagpangandam si Auntie Ayang, nangulikta sa bulak para silang altar. Nay kandila yung altar mo te. Kay walay larawan kay butang ko tong larawan namong analin. Saka na taro babaw. Balo, papa mo ang kulo mo nagpapit sa ay, nangita. Ah, nangitag ayos sa paingon pag ako pangitag ayos unta. Ko pangita daan dito, unsa na na amo. Ini ko sakit kung akong tuhod, inom gani ko gapas na ko kay ng tanom. Mo ba? Sigurado lang. Sigurado na dito. Sigurado na yung pagkapraktisa. Okay, nala ko hapdan itong sundang. Human mo palit ako og ice naghuman. But si uncle mo nakadala ba ka og ay ko? Ako lang dito ko dala. Bawal April. Sangan. Wala. Koste. Adi ay. Ko ang dugo na. Dugo ko sa mato. Andre nga perting sinawa na ng langit ako. Musugod motor ko ulan. Pila na shot ni Ron, Danny Boy? Ha? Pila na shot ni Ron? Lawa. Lang. Unom pa lang? Gamay rin gaya ng unom dahil. Gilang. Pugo na po kayo ni. Wala kulang. Ay, bawaan manig mahubog kay magmaoy man eh. Lagi. Gwa pa na magmaoy. Okay pa na. Sa apas mo kada. Tuno pa na. Lagi kaurot at dua kalungnek wana. Sa pagsugat sa bagong tuig, dano may gamayng andam. Kinira tong kaya na kayanan tong tuiga. Alright, Merry Christmas o Happy New Year sa tanan og welcome back sa itong programang Ang Kasikas sa Tungang Gabi. Ang sugat gini sa bagong tuig. O kini nyo ang ubos nga higala sa kanginan na Romel si Tamayo. Kauban ako sa technical department ang atuang guitarist wala lain Dudong Tamayo ang sikat nga motor rider sa Davao. O karon na nasansan nagmantiner og Kabaw. Alright, so let's go! Para na sa inyo ha! Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ako'y iniwan mong nag-isa. Miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, pabaling-baling ang tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtatakay marami, nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba. Sino? Busog kayo. Sample pa lang to ha. Kaya murag dako kay burot mo din. Sakto na nanuga ba? Sample pa lang to. Practice pa lang to. Patikim pa lang to mahigala sa to ang pagpaabot karon sa bagong tuig. Unya, atangin ninyo ang pinakabungga nga mensahe gikan sa usa ka sikat nga tigpamaba ug hait ug baba sa igpit. Walain si Ayang Tamayo, atangin ninyo ang mensahe niya. Inig untok alas 12 gina siya pagsugat sa bagong tuig. Kay ganiha amo siya gipakaon para ka magkuna-una. Maayo karon amo gipakatug para magkahuna-una gisag memorya gini iyang mensahe. So sa akong tan-aw karon basig di ni mo man og isa ka oras yang mensahe. Kay taas-taas kay ang preparasyon. Pero andam na karon hatag mensahe atong kauban diri sa technical department. Walain Dudong Tamayo.
Call, birahay mo misay call. Practice na bitaw ni. Nagkuratan. Oh, birahay ba? Practice. Ha? Practice pa man. Puha sa kulba mo ato. Kantahin siya. Ah, kantahan na to. Ah, lingaw sa namo to mo sa pinagi sa mong akong pambato nga kanta kining Kantahin mo na. kining kanta nako nga always good 50 pesos basta manaygon ko. Kining Sakay, daghan pa. Wala ka. Commercial break sa ta, commercial break. Oh. Alright, back to our program mga higala. Once again, this is Romel si Tamayo o ganihan ng commercial break ta. O padayon na ito ang rak-rakan sa pagsugat sa bagong tuig. Kauban ako karon sa Technical Department. Dulong Tamayo! Lay Minister sa Ansan o si Wailain o kauban ang iyang kapika sa kinabuhi Ayang ng Tamayo. At ang ninyo ang iyang pinabundak o kinakusgang mensahe alang sa ato ang mga kababayan nga napiktuhan sa linog sa Mindanao, particular na sa Igpit, Digos, Santa Cruz ug uban pa. Right, para sa programa kining kantahan ako idalit kaninyo mo'y alang ni atong mga in love panahon sa Pasko. In love sa una. Alright? Let's go! Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Sayang sinta ang sinumpaan, ang pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan at galang? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Samtang ginantang kinalis sinalmon sa pangilong sa kabaw, gigog magugiligaw. Pero ang saan maning pagsugat sa bagong tuig, nga dagtapunog ang among pag-atang sa tungang gabi aron sa pagsugat o pinabunda mensahe ni Dudong Tamayo. Mensahe ko, really. Alright, so mga ito anong gamayng dalit karong samtang kita nagsugat sa bagong tuig. Actually, di may mga hubog. Pero nangahubog mig kinaon sa mga fruit salad nga may pakapin nga buko juice. Makahubog po dahil lahi pong ipikto, no? Lahi pong tama. Kaya maglisod na ginawa. So inaot, nalingaw mo. Atagin ninyo. Commercial break siya ta, kaya maginawa sa amin. Tunaw-tunaw sa nila magjutay. O atangay kininyo. Kininyo kinatayok-tukan sa atong programa nining pagsugat sa bagong tuig. Kining mensahe sa pinakabagsik, hagtik, tagiktik sa Barangay Igpit. Atangin ninyo si Ayang, ha? Mudaga na siya kapitan sa Igpit. Mubalik na siya. Araw mudaga kapitan. So sa pagkaroon niya madunggan iya sang katawa kay murag iya sa gi ayog yun og kugay-kugay ba ang iyahang mensahe. Ay para kamo di kayo magmahay, no? Pinagi siyang nindot nga intro o konklusyon ng mga mensahe. So sa pagkaroon dili na sa tuto mga mo ang kabuang sa makausapa kini atong programang kasika sa tungang gabi pagsugat sa bagong tuig. Pila na lang ka oras
2020 na gyud, no? Muna atangin ninyo sa pagkaron commercial break usa. Call. Minsay call. Pinaptik. Minsay isa. Pinaptik na. Paala ko sa iyo masusunod. Kung di ka isulti nga Ay, dungo, dili ba? Oh. Suga ng suga. Mayo gigastingog nimo. Papa may bagong tuig, abot lang ka karong bagong tuig. Ah, samot na gyud. Gastingan ta ninyo. Mutuno na gini. Oo. Minsay na magdala na to ko kan kausaban to sa sunod tuig. Oh, himuon danig bisyo ni Col kini atong kanta ko, magkortahan gini. Karon lang Pasko ha. Gamay ra size meron ko na kwarta sa kong tingog. Oh. Dili man kag magkakwarta ka ng kantidara nga ikaw ra usa na naygon. Ang uban taga nagsisilyon taon. Alright, so basin sa sunod tuig, kauban na to ni si Uncle Dudong nga manaygo, no? Nanatay first boy and second boys tapos gitara pa gyud. Kaya akong plano, magdala ko gitara. Nga pinaana day ko sa gitara, oh. Pinaana ba? Nagtugtog na ko bluetooth di ay. Muna akong plano nga prank sunod tuig. Pero ato nang ipa-improve kay ilado na kita sunod balik. Sigurado. Kay ako nang subay. Ingon ako nga, te, karon na gini, mobalik ko sunod tuig ha. So, sunod tuig atong improve ang ato ang abilidad sa high-tech nga pagpanaygon. Kita may original ano. Right? So, sa pagkaron, commercial break usa. Let's go. Ako si Dudong Tabayo, taga-igpit sa una karon na sa Cebu. Karon ang akong wish sa ato ang karon bagong tuig moabot. Wala pa may bagong tuig kay karon karong urasa wan pa man, alanganin pa man. Unya sa mga alas 12:01 diha pa ang akong wish mo yung ko kaninyo nga mayong bagong tuig kaninyong tanan. Ako si Dudong Tabayo, ang akong wish kanong bagong tuig. Mayo akong lawas, tagan og taas nga lugway ang akong kinabuhi, kabaskog kadasig, kanunay, pero maminti ta nga maayo ang atong lawas sa kanunay og pagbuot sa Ginoo nga naabot pa ko karong tuiga. Hinaot unta pod nga kini akong wish mo abot pagid laing daghang mga tuig. Mayong New Year kanyong tanan. Ubol nga naa karon nga nagtan-aw kanako nga naa sa viewers karon ako kani pangayog salamat sa inyo nga kamo ni duyog sab kanako nga ni tan-aw mo karon kanako. Salamat. Ko ani pa. Diretso na ka. Ako si Ayang Tamayo. Iboto pagka-konsehal. Oh. Wala. Ay, ano pa? Mag-take 35 mo kita. Katay mo. Ako si Ayang Taas na kayo Tamayo. mong recycle. Ato to ipa-compact ko na to. Apo pwede naman to katingon po. Ay, compact na to kay kuan man ito Sumulay lang ba? series man oh. Atong i-compact to mga mensahe. Nga short lang, seconds lang pero Tay pa ako. solido ba? Pero sakto na to. Ikaw te. Ako si Ayang Tamayo. Ni ako karon sa Ayun na ako ina. Ayang Tamayo. Oh, Ayang Tamayo di ay. Kumusta mong tanan? Ana day. Pinapower gyud. Ayaw. Dili ingon nga mo na kainom ha. Nag-istorya kag tao sige. ba? Ayang Tamayo. Kumusta mong tanan diha? Labi na sa akong lugar kaniadto ug sa akong pamilya. Nga bisan tuod nagpalayo akong pamilya pero Ayay, may okay hugot. ra gihapon. May hugot ay. Ah, sige. Og maayong Pasko, maayong bagong tuig na lang ninyong tanan. Mana? Mora to. Mura sa minsay wala man. Wala.